Okay, maayong gabi kanatong tanan mga kaigsuonan, mga kaibigan sa Ginoo, no? So niini nga kagabihon, ani na usab kita'y pagatukion, no? Importante usab kini nga bahin sa Balaang Kasulatan nga ma-aware kita, no? Ma-enhance kita niini nga mao nga pagtulunan sanglit kay kini ginapasidaan ni Apostol Paul, ginapasidaan ni Jesus Christ sa ilaha pang pagmantala kaniadto during upper century Christian, ilaha kining gimantala ni Jesus Christ ug ni Apostol Paul nga kinahanglan gayud nga mahimong ang tao kinahanglan mahimong compassion and generosity, kinahanglan mahimo kang kining manggihatagon ngadto sa usa ug usa. Ilabi na sa kanang nagkinahanglan. Matod pa sa Galatiano 6:10. Gaingon didto nga buhaton nato ang maayo sa tanang tao, ilabi na gayud sa sakop sa panimalay sa Dios. So, mahitungod sa mao nga teksto, di kinahanglan gayud nga atong sundon ang pagkamanggihatagon. Kay pinaagi sa pagkamanggihatagon, atong gipadayag ang gugma sa atong Ginoong Hesukristo. Atong gipadayag ang gugma sa atong langit nga Ama. Dili lang kita magpakabana ni ining mao nga sitwasyon. Nini nga ato ang kagamhanan or nini atong kalibutan karon nagakaanam o kadautan ang kalibutan karon. So, atong naon-naon nga kinahanglan gamito na to ang kwarta para pagtabang sa tao, dili kay mo gamit og tao para makakuha og kwarta. So ingon ni ana, no? Now, matod pa sa Proverbs, gaingon dinhi, states that whosoever gives to the poor will not want. No, sa ato pa ang katong bisan kinsa nga muhatag sa mga pobre, wala siya magkinahanglan niini nga iya pang kuan. Unsa pa iyang gikinahanglan, wala na. Sa ato pa willing gid siya muhatag bisan pa man nga wala na siya mahimo. Wala na siya mahibilin siya. So sa Mateo, the goal of helping others is not to foster deficiency, but to empower them, sometimes providing biblical counsel and encouragement. No maka-encourage kini ang atong pagkamanggihatagon sa mga tao nga nawad-an na og paglaom, nawad-an na og paglaom nga mabuhi pa sila sa kalibutanon nga pamaagi, sa kalibutanon nga aspect. Pinaagi nato nga ana ang manggihatagon, willing to give. So, ato silang ma-encourage. Napukaw na to. Napalig-o na to ang ilahang huyang nga huna-huna. No? Okay. So, the goal of helping others is not to foster dependency but to empower them. So, kanang kining ato silang gipalig-on. Pinaagi sa atong pagkamanggihatagon. Ingon na anak. Biblical commands Luke 6:30, 35 to 36 instruct the believers to give to everyone who asks of you. Nag-instruction, nagmando. Ang Biblia nga kinahanglan ang matag usa ka believers magtotoo, muhatag sa matag usa ni adtong nagapangayo kaniya. So, kung dunay mga
kaigsuonan mga katawhan nga nagapangayo kanimo. Kinahanglan willing ka nga mohatag. Kinahanglan imong hatagan. Kung doon na kay kwarta, imong gamiton imong kwarta sa pagtabang sa uban. Dili kay gamiton nimo ang tao aron ka magakwarta. So ingon na no? Matud pa, sa Timoteo 6:17-19, commands those who are rich to be rich in good deeds. No? Kinsa ang katong mga dato, nahimong dato, diha sa maayong buhat, and to be generous, o sa iyang pagkamanggihatagong, and willing share, laying up treasure for themselves as firm foundation. So kanang imuhang gihimo nga paghatag pagtabang to sa imong isikita mo ko na siya lig-on nimo nga foundation baruganan tungod di ana sa imong pagkamanggihatagon. Okay nim panen tanong against exploitation. Exodus 22:26 once again treating lending money to the needy. No? Ayaw pagpahulam, pagpautang o kwarta ni adtong mga nagkinahanglan. Dili nimo ipautang kung dili imong ihatag, imong itabang. No? As a business, imong magpahulam ka og kwarta ingon nga mao imong negosyo, i-charge pa gid nimo, charge pa gid ka og interest. Interest will bear interest pa gid ang anak mga anak pa gyud no. So dili na maayo ingon ana no. Wala na gid dili nato kanang mga bahina nga sama ni ana. Similarity sa Deuteronomy 15 verse 7-11 states that if brother becomes poor, kung ang imuhang igsuon mahimong kabus, pobre. Okay. One should support him without charging. Kung kinahanglan ang imong igsuon mahimong kabus, kinahanglan imong suportaan nga walay pagpatong, walay interest or profiting. Dili nimo ingon nga imong ipautang as a business, no? Kundi ihatag lang. Mao kanay goal, mao kanay tumbong sa ato ang Dios aron mapadayag ang gugma. Okay, padayon ta. Si Peter, 1 Peter 5:2 warns church leader not to shepherd God's flock, not pursuing dishonest gain but eager to serve. No? Si Apostol Pedro, sa unang Pedro 5:2, nag-warning sa church leader, shepherd God's flock, atong mga panon sa Ginoo. Dili pugos og dishonest gain kanang magkaginansya ka kinahanglan but eager to serve. Kinahanglan imong serbisyo ka. Serbisyo ka, dili kay magnegosyo. Magserbisyo, dili kay magnegosyo. Use money to help people, not using people to earn money. So ingon ana, money. Okay.
Matod pa, this principle underscore earning. Dili ni kini nga prinsipyo dili ni kinahanglan nga pag una ka nga makaganansya ka, maka-earn ka, makatigom og panalapi. Dili, kundili duna kay duna kay kaugalingon nga prinsipyo nga bisan pag wala na ka imong itabang, no? Itabang bisan maumao nga kwarta nimo sa imong bulsa apan dunay mas labaw pa nga nagkinahanglan niini, willing ka nga mohatag aron maipadayag nimo ang gugma sa Dios. Okay. 40. Manipulation, the Bible warns against those who manipulate people for financial gain. No? Kinahanglan nga dili ka magmanipulate sa tao nga aron makaginansya ka. No? Dili. Specifically, mentioning priests and prophets who manipulate people for financial gain, prophesying for money and teaching for price. No? Tudlo sila ilahan ang gigamit ang manipulate na nila ang mga tao sa nga magaginansya sila sa financial nga paagi ug ilang gitudlo mahitungod sa presyo sa kwarta kinibang pagkabililhon sa kwarta. Ila ka nang gitudlo. So naili ang atong kapanahonan karon, daghan gayon ang naghuna-huna kung unsa kadako, unsa kabililhon ang kwarta. No? Ato na ka nang nasuta. Busa ato na siyang pugngan nga dili ka na mahimo nga atong mahuptan nga attitude nga kinaiya. No? Dili. Okay. 40. Love of money is root of all evil. Nga maninimduman na ito. Nga ang mahigugmaon sa salapi, mao'y gamot sa tanan nga kadautan. Tinuod ka na kay duna kay salapi, bahandianon ka, mahimo nimo ang tanan nga imong gusto. Nung sumo nang nahimo siyang root of all evil, kay bisan dili kaya unta nimo nga buhaton, apan tungod sa kwarta mabuhat nimo. Ingon ni ana, no? So kinahanglan man gud nga keep your life free from love of money and be content with what you have, no? Kinahanglan kontento ka kung unsa ang naa ka nimo. Di kaya nimo ang pagkamahigugmaan sa salapi og mo kontento ka sa bisan unsa nga naa ka nimo. Karon dili kay kwartahan na ka, dato na ka, magkinahanglan pa gyud ka og kining labaw pa nga bahandi nga naa ka nimo, dili na, no? Kung dili, kung unsay naa nimo karon, mao man gihatag sa Ginoo. Kontento ka na ni ana. Di na ka mo mag-expect pa og labaw pa nga bahandi nga kaya ang bahandi di man nimo madala, di man nato na madala. Ato man ang biyaan ang tanan. Pero tinuod, di kinahanglan nato kana sa ato ang kining kalibutanon nga pagkinabuhi. Kaya atong lawas ng kinahanglan og material nga bahin. Apan dili kay tungod sa material nga bahin imo na lang panghupngon ang imong lawas sa materialis nga bahin. Ug dili na lang gani ka maka huna-huna og hatag tabang ngadto sa uban, dili pud na, no? Kaya unsa nimo pag-emphasize sa gugma sa Dios na niyon sa Apostle Paul, emphasize the love, mercy,
imo nag-emphasize ang gugma ug ang kaluoy. So ingon niya na mga kaigsunan ang mahitabo niining mga katawhan sa Dios. Okay, upunan ta. Use money to help people, not using people to get money. No? Okay, to earn money. Okay. Okay. So, ganito. Matod pa, ato ning i-highlight sa nang kwan, that while money itself is not evil, kung pananglitan dili mandautan ang salapi, kinahanglan nga ang kwarta maoy lead nimo sa various mo dili mo gidautan mo nag-bleed ka na to sa harmful nga makadaot nga practices including exploiting the others. So ingon na no? So dako kay kadaot ang mahimo sa kwarta diha sa imuhang kinabuhi. Busa man mo ganyan pugnan nimo ang imong kaugalingon nga dili ka mahimong magmahigugmaon sa salapi. O kanang kinahanglan ka na no? Mga higala mga igsoon diha sa Ginoo. So now, niini nga kagabhion atong i-emphasize no kining giingon ni Apostol Paul nga sa unang Timoteo 6:17-19, commands those who are rich in goods, kinahanglan dato ka sa maayong buhat. No? Dato ka sa maayong buhat. Aron, saan sa ingon niya na? Laying up treasure for themselves as firm foundation. Kini ang imong treasure, ang imong bahandi. Mahimong ligon nga baruganan. No? Themselves, no? Treasure for themselves as a firm foundation. No? Ang imong treasure, ang imong bahandi.